Danon ba? Dapan mo ba? Dapan mo? Ay, dapan mo? Kamot. Kutasa eh. Saan ka tuhod? Pag nagsiparit kog ako isa da. Di madani mo. Badyo mo gay. Lain man ang dako man ni. Mani. Ilang biya ma. Ano ka? Saan? Uy, Tim Soy, name agi. Break lagi. Bro. Lapag mo. No, no, pa rin. Lapag pa. No, off, bro. Tarong. 75 niya, gamay. 75. Okay ra, sulit ra. Dami ba? Dapan mo? Magsolo ko ay. Kabugas ni mga nampak. Mama, ikisulo mo ba? Ikisulo. Flat na lagi sa Ma, ikisulo. Sumos mama eh. Ikisulo mo. Sumos eh.